Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duay sulab ug mudulot sa gitagbuan sa kalagog sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Hebrehanon 4:12. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Segundo Timoteo 3:16-17. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Segundo Timoteo 2:15. If you carefully keep all these commandments which I command you to do, to love the Lord your God, to walk in all his ways, and to hold fast to him, then the Lord will drive out all these nations from before you, and you will dispossess greater and mightier nations than yourselves. Deuteronomy 11:22-23. Only be strong and very courageous, that you may observe to do according to all the law which Moses my servant commanded you. Do not turn from it to the right hand or to the left, that you may prosper wherever you go. Joshua 1:7. For assuredly I say to you, whoever says to this mountain, be removed and be cast into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done, he will have whatever he says. Mark 11:23. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land, but if you refuse and rebel, you shall be devoured by the sword. For the mouth of the Lord has spoken. Isaiah 1:19-20. Now this is the confidence that we have in him, that if we ask anything according to his will, he hears us. And if we know that he hears us, whatever we ask, we know that we have the petitions that we have asked of him. 1 John 5:14-15. Sa dili pa kita magkapadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong sunod sa atong naandan nga lakang sa dili pa kita magkapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Pagsusi sa atong kaugalingon kung napapakita mga sala, kay kini mahimong babag sa atong pagatun-an nga pulong sa Dios. 1 John 1:9 ang atong gamiton, kay kini nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo higala nga wala pa ay kaluwasan, giawhag ka sa paggamit niya ng imong kabubuton sa paghimos labing mahinungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagdawat pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdala kanamo nining dapita sa magkaunsa pa
nga kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi, bisan pa nga among pagkabuhi hangtod ning gayuna, kini gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya o sa imong grasya. Dili kami takos niini, mudawat niini. We do not deserve, we do not work for it, and we do not earn it. Salamat o Dios nining among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan nato nga mga higala, mga subscribers, at mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome once again. Yan na sa kita sa pagpadayon ining atong tun-anan nga giuluhan og the real keys of success in life. Taon-taon na gyud nato ning iduputan. So kanang panghinaot nato nga imo na kinig yung na silsil by this time. Taon-taon na magyutang nagapunting sa atong pagtagad ni pagdupot. So akong i-review na sa ni aron gyud di na gyud na nimo makalimtan. Kita mga tao ning kalibutan na ana atay tahas nga giatubang. Sawa pa kita maluwas, ang tahas nga atong giatubang mao nga atong dawaton ang gasa nga kaluwasan. It's a gift. Kaya ang Episo 2:8-9 nagaingon, we have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God. Gasa. Not of works, lest anyone should boast. So gasa man ang kaluwasan kay gianda man ni sa Dios sa kaniadtong nahuman sa pagkalaglag sa atong unang ginikanan nga si Adan ug si Eva. Kay sila gi manduan o gipasidan-an sa Dios nga dili pagkaon niadtong bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayong dautan. Apan misupak man sila, misupil man sila, mao kadto ang gitawag nato og sala nga panulundon. Adam's original sin. Original gini ang sala. So kay kita mga kaliwat Manila ni Adan ug ni Eva then na panunod nato kadtong ilang nabuhat. Apan ang Dios gumikan sa iyang grasya, mi pahiluna ug paagi. Miandam ug paagi. Kay ngadto pagkalaglag nila ni Adan ug ni Eva, nahimulag man sila completely separated from God. Wala na sila relasyon, naputol. Mao na nga ang Dios nagandam pug paagi. Tiyaw na grasya lihok sa Dios. Iyang giandaman ang tao aron mahibalik ngadto sa kiliran sa Dios. Okay? Pinagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak din hining kalibutan, ang Dios na naog sa iyang kahimayaan o nagpakatao, pinagi sa kanang virgin birth. Gigamit kadto si Maria nga maoy inahan sa pagkatao, dili kay pagka-Dios, sa pagkatao sa Dios. Nahimong tao, and the Word was made flesh and dwelt among us. So mao na nga mianhi si Ginoong Jesucristo, nahimong tao sama kanato aron sa tuyo nga aron lukaton ng atong dakong utang sa sala o nga mahibalik unta kita ngadto sa Dios unsaon man unsa man paagi nga mahibalik kita, pinaagi lamang
sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas. Pinaagi sa kanang gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa krus nga kaluwasan, atong dawaton aron kita mahibalik ang atong koneksyon ngadto sa Dios. So mo kanang grasya. So nara sa tao. Gihatagan man ang tao sa kanang kagawasan sa pagpili. Mupili ba siya pagdawat yan ang giandam sa Dios o dili. You see? So naay hingpit nga kagawasan apan niya ang kagawasan gihatag sa Dios, luyo niya na mao ang responsibilidad. Kita ra ang manubag. No bitaw na ang prinsipyo nga dili gyud nato angay kalimtan mao kining prinsipyo nga unsa mang desisyon nga atong himuon sa kinabuhi mao'y magadeterminar sa kinabuhi nga atong kinabuhion. Nasabtan nimo? Sa in English, mas klaro-klaro, the decision we make determines the life we live. So mao kana nga magadeterminar kini sa atong pagkinabuhi na, sa atong pagdawat sa kaluwasan. Mao kana ang tahas nga atong giatubang ingon nga mga sakop sa kaliwatan sa tao. No karon kung imong dawaton maluwas ka. Ana man sa Juan 3:36. He who believes in the Son, si Ginoong Jesucristo na, has life. Kanang life diha is eternal life. Kinabuhing dayon. He who does not have the Son does not have life. Wala siya kinabuhing dayon. But the wrath of God abides on him. The wrath, kasuko, kalagot, magpabilin diha kaniya na kanang wrath diha. Dili yun na kay kanang kasuko o kalagot, sala man na. Dili. Di man magasala ang Diyos. Kanang buot pasabot nga wrath, ibawa ka paminaw. Ang buot pasabot niya ng wrath of God, mao kana ang linaw sa kalayo. Nga mao na ang kanang dangatan, kanang destino niadtong dili mo dawat sa anak. You see? Ana diya sa Juan 3:18 pod nagaingon. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the only begotten Son of God. Tataw man na kayo, klaro man na kayo. You see? So, mao na'y destino dangatan sa mga musalikway kang Ginoong Jesucristo nga ilang manluluwas. Wrath of God. Ug kana mao ang gitawag sa kadaghanan nga impyerno. And you know, ato lang ni gidakbitan nga mao kana ang atong tahas giatubang ingon nga mga sakop sa kaliwatan sa tao. Either you get saved or be condemned. Papilion kita. Nagkaroon, kung mupili kita sa pagdawat, yan ang maong kalawasan mo. Tuo kita kang Jesucristo nga itong manluwas. Luwas kita sa hangtod sa kangturan. Pasalig ka na sa Diyos. Garantisado ka ng pasaliga sa Diyos. Kaya ano man, di man mamakakang Diyos. Managiingon sa mga kabataan nga, di man mangindyan ang Diyos. He is not an Indian giver. What He says is true. What is true, mao na iyang isulti. So, God keeps His word. Narna, imong mudawat ka ba niya na o dili? Kaya kung di ka mudawat, magpabilin ka dito sa imong kahimtang nahimulag sa hingpit gikan sa Dios. Buot pasabot nga wala kay relasyon nga to sa Dios.
God has nothing to do with you, o ikaw destino na sa imong eternal damnation. So this is the stimulus nga gihatag sa Dios kanatong mga katawhan. Sa diha nga mosanong kita, modawat kita kang Hesus Kristo, we use our positive volition. Maluwas na kita hangtod-hangtod. Okay, luwas naman kita, ana na say tahas nga atong giatubang. Unsa naman po ning maong tahas? Tahas nga kita mosunod sa mando sa Dios, pinagi siyang pulong nga nagaingon. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon ang atong kalag, unsaon man. Pinagi sa pagtuon, pagtuo, pagdawat sa pulong sa Dios, paggamit nini sa atong adlaw-adlawng panginabuhi. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. So I hope na sil-sil na ginanimo. So karon, mao kini ang lakang nga atong subayon, sundon, nga makatubo ang atong kalag. O nga atong kalag, doon na may tulo kaang sa espirituanong pagtubo. Our Christian life has 3 levels of spiritual growth. Baby believer, sa bago pa kang natao pag-usab, newly born again ka, o ikaw luwas. Ikaw anak na sa Dios. Ang imungan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life. Matarong ka na. Gisuluban ka sa pagkamatarong sa Dios nga hingpit. So, tanahon ka sa Dios nga mahan, dili nakakundinado, dili ka na hinukman, kundili na matarong na. Sa tubangan sa Dios. Kay misanong ka man sa iyang grasya. Karon, nga tubo ka na, pinagis pag-agi ni mo niyan itong tulo ka levels of spiritual growth. Baby believer, yung mupadayon ka sa pagtuon sa pulong sa Diyos, adlaw-adlaw pagi, then magkakabot kasi ikaduha nga level nga gitawag og adolescent stage. Kanang hingkod na nga magtotoo. O niyang magsigi gyapon ka padayon ka mo niginganlan na tuog. Keep on keeping on sa imong spiritual momentum. Padayon sa pagtubo. Huwag undang. Hantod makabot na ginimo ang kinatumyan na tong level ingon nga mga Kristohanon which we call spiritual maturity. Spiritualong pagkamtong nga diin mo ka na ang nga ana na kay katakos sa kanang himaya sa Dios. Capacity for life alang sa kinabuhi, capacity for love, capacity for blessings. Kaya naman kay katakos, parehagod ang bata nga. 5 anyos nga bata, himo nga taga naglabihang nindutang kutse. Palitan mo ng mga Mercedes-Benz, sana kanang BMW, basta mga mahalon nga, bililhon kayong mga kutse. Mo enjoy bang bata? 5 years old? She cannot. And he cannot. Wa man siya katakos. Wa pa man siya capacity to enjoy it. Tingali, mo enjoy lang siya. Magkuha na siya bato, iyang pamukon, tingali ang sa amin, wa man lagi siya capacity. Siya pan, sa diha nga muhamtong na mata, kakabot na siya sa edad nga mo, na siya capacity, then ana siya mo enjoy. Sama usab sa kinabuhing Kristohanon.
Ako ning gihulagway nimo nga once nga makakabot kita sa espirituhanong pagkahamtong, spiritual maturity stage, then natay capacity mo enjoy na tas kinabuhi, whether in prosperity or adversity. Bisag mo gisulti ni Apostol Pablo, makaya gyud niya bisan pag katalagman ba o kanang kauswagan ba na, okay lang kay ngano manalagi kay capacity. Mao ka na nga tong tumong ingon nga mga Kristiyanon. That is our common goal. O besides, ang kabubuton sa Dios mao nga kita unta nga mga anak niya, mga Kristiyanon, magmadinuogon sa atong kinabuhing Kristiyanon. In fact, ang andam sa Dios nga kinabuhing Kristiyanon, dili kasagaran kining maong matang sa kinabuhi. It is a unique, sophisticated kanang kind of life. It's a fantastic, fabulous life. Suway, mo nagiingon ni Pablo, suway lang ko ninyo. Kay iya na nang na sinati na tagamtaman yun ni Apostol Pablo. He reached the stage of super grace. Kaabot pa gani siya ultra super grace. Mao po na ang kabubuton sa Diyos nato. Kita ba? Kining naghisgot ani kitang mga anak sa Diyos. Mga anak naman ta sa Diyos. Usta? Besides, dili na taga dinhin ng kalibutan na. Taga langit naman ta. We don't belong here. Kaya kining kalibutan na gidumala sa nagunang kaaway sa Diyos kasi Satanas nga kanhi Lucifer. You see? O niya ata siyang teritoryo. Mauna nga kay niya mata siyang teritoryo kaaway sa Diyos. Ang Diyos nagasangkap ka na itong mga hinagiban atong armas sa pagpakigasdang niining mga espirituhanon nga mga kaaway. Mga espiritu ni sila, dili na nimo maasdang. Pinagis mga tawhanon nga mga hinigaban, dili. Bis pag unsang tawhanon hinigaban, unsang M16, baro unsa na mga kanyon, ba na imong gawin, dili na magsilbi. Kaya mga espiritu na sila. So, ang Diyos, nagasangkap ka na itong mga kanang hinagiban, mga armas, na atong asdang nila na may pulong sa Diyos niya na nga. God wants us to be wearing this full armor. No, man si piso size 11. Put on the full armor of God so that you may be able to stand against the schemes of the devil. No. You have to wear God's full armor to be victorious in our spiritual battle. Dilig ni battle, it's a war. Nya bisan pag unsang gahom ning kalibutan na kuna kay pulong sa Dios nga mo this, in fact, the word of God is the sword of the Spirit. It is the sword of the Spirit. Mo ni espada sa Espiritu Santo. Kay mao man niya nga atong hinagiban nga giandam sa Dios. O mao na ang Dios buot nga kita mahimong mananaog. He wants us to become victorious in our Christian life. Unsa ka nindot sa kinabuhing Kristiyanon. Life would be meaningful, purposeful, and with definition. So, mao na nga napay mando sa Dios nga tahas nga po nato ni ingon nga mga Kristiyano na nagatubang tag mga tahas. Ano ibaw ka ba kung say but pa sa butog tahas ato bang tulumanon atong kanang buluhaton atong tumanon yun na dihas Mateo 6:19 unsay gisulti siya sa pulong sa Dios
Do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. Versikulo 20, but store up for yourselves treasures in heaven. Mga, unsa man yung mga treasures? Mga fortune, where neither moth nor rust destroys. Wala. Dili na kanang tayan, where thieves do not break in or steal. Verse 21, for where your treasure is, there your heart will be also. Mao ni ang mga mando, tugon, pahimangno sa Dios kanato ay ang mga anak. Mao ni ang mga appeal ni sa mga real keys of success in life. Mao bitaw sige na to mal nimo ni mga butanga kay kini menungdanon sa atong kinabuhi Kristohanon. Daghan man yung mga igsuon nato mga Kristohanon wa gyud sila makaamgo ni unsa ka bililhon kamay nung danon kini atong gibuhat nga pagtuon sa pulong sa Dios. This is the essential in life. Mao na nga kun buot kitang kinabuhing hayahay, haruhay, hapsay, na ay kalinaw, na ay kalipay. Kini ang paagi nga atong matagamtaman, kini makabot na to kini. Kay kini ang paagi sa Dios. Why makalupig sa paagi sa Dios? Why makalupig sa iyang mga pulong? Why makalupig sa iyang huna-huna? Sa may gisulti sa Isaiah 55:8 and 9, balik-balik ini nato kutlo nining maong bersikulo. Isaiah 55:8 and 9. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Unya, sumpay sa niya na, 1 Corinthians 2:16, ang pulong sa Diyos may huna-huna ni Ginoong Jesucristo. Just imagine, huna-huna sa Diyos nga atong huna-hunaon. Mao nang giingon nato nga the Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Supernatural. Kini atong gibuhat sa kadaghanan, murag dili kasagaran. Kaya natural, di magyud kasagaran. Kung ikaw magtuon sa pulong sa Diyos adlaw-adlaw, di na kasagaran sa katawan o sa kalibutan, di na kasagaran. O besides, dili kasagaran kay iyahaman ni sa Dios nga paagi. Ang ato lang igo lang tang mo unsa, musubay, musunod, mutuman unsa man ang mando sa Dios, kabubuton sa Dios, pasidaan sa Dios, kanang kabubuton sa Dios, tuyo sa Dios, plano sa Dios. Kining tanan ka itong ginatunan. In fact, niining atong panahon sa simbahan, in the church age, naon sa maning church age, panahon sa simbahan, muna binisaya, na tao ning maong panahon sa simbahan, yan itong Pentecostes, pagkunsad sa Espiritu Santo. Okay? Ka ng tugahan ang mga apostoles sa kaalam sa Dios. Ang Espiritu Santo na ang mi kunsad o unsa diha na himugso na tao ang simbahan. Nandubot pasabot ng simbahan, ang tanan nga mutuo kang Ginoong Kristo nga ilang manluluwas,
simbahan. Every individual believer in Christ is the church. Mao na nga na tawag na kini atong panahon o panahon sa simbahan. Kasabot ka? Kasabta gina. Panahon sa simbahan. Kita, simbahan. Ang simbahan, dili ka ng building mong nakita diya nga. Dili. Ikaw, kanang imong lawas. Maong simbahan. Imong kalag. Okay? Kanang imong kalag. Mao ka na ang simbahan. O kay simbahan man kita, gikinahanglan nga magtuon sa pulong sa Dios aron mapunan kanang ingnon taon sa Visayan ni saturate lukpon ang atong pangunahuna sa pulong sa Dios. Saturate our mind with the Word of God. Mao ni adawan daw tangang tuon sa pulong sa Dios aron ma-saturated yun. Aron kanang malukop o kining mga pulong sa Diyos nga itong itunan ana na mapundo niya sa atong right lobe of the mentality of our soul o kana nga mga pulong nga atong ginatunan atong gituuhan gidawat o kana nagaling na it's already metabolized by God the Holy Spirit kana usable na sa atong kinabuhing Kristohanon o kay kini magatuyok-tuyok naman sa atong panimuot. It will be circulating in the stream of our consciousness. So mao na nga kini atong gipanghisgutan mao kini apil ni sa tinuod gyud nga yawi sa kalampusas kinabuhi. Of course, ato namang gitun-an katong una gyud ni get saved by faith in Christ alone. O ato naman hingi panghisgutan ambot hay naman tandapitan ini atong gibiyaan ka uya aniatas ika-17. Okay? Ni ata balik tas atong gibiyaan nga kagahapong hisgutan nga mga yawi sa kalampusas kinabuhi. Niya kita sa ika-17, always be guided by operations like Operation BECG TSP, the 7 declared wills of God. 7 ka mga pinadayag nga mga kabubuton sa Dios. O ang ikaduhang operation is the 7 divine provisions for believers. 7 kini kadyos nun nga mga kasangkapan alang kanatong mga magtotoo. Operation BOD RPLS. Okay? Naunsa man tong BEC GTSP. 7 declared wills of God. Number 1, it is God's declared will that all people be born again. All members of the human race be born again. Iyan ang kabubuton sa Diyos. Mao ni naguna. Ikaduha, it is God's declared will that all believers be sanctified. Nga mabinalaan. Katulo, it is God's declared will that all believers be controlled by God, the Holy Spirit. No, lying on in is feeling of the Holy Spirit. Ikaupat, letra G. It is God's declared will that all believers give thanks in everything. Pasalamat kita sa tanan. Kanang kalampusan ba o kanang mga alantuson ba o unsa, pasalamatan na to ang Diyos. Give thanks in everything na ay bersikulo niya na. Letra D. It is God's declared will that all believers trust in the Lord. Trust in the Lord. Salig sa Diyos. Ana diya sa Proverbs 3, 5, and 6.
Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Trust. Labi na ning karong panahon na nga nagkaguliyang ang tibuok kalibutan, ining global pandemic nga coronavirus, the more we trust in the Lord. Trust fully. Ayaw nakalimti ka ng naay ingnon ta memory aid niya na nga frog, FROG, unsa may buta pasabot nini memory aid nga frog, fully rely on God. Fully rely on God, frog. So mao na ang letra T, trust in the Lord. And then it is God's declared will that all believers suffer. Duha ka klaseng suffering atong maagian. Suffering for blessing or suffering for discipline. Suffering for blessing kung kita ana magpuyo sa atong dapit nga may gahom sa Dios. Gitawag na itong operational divine dynasty. Apan kung tuwa ka magpuyo sa cosmic dynasty at bang sa iya sa Dios, then iya man ang satanas ng cosmic dynasty, then kanang imong suffering dili na panalangin kundi disiplina. Kasabot ka? Okay. Letra P. Ano sabot pasabot? It is God's declared will that all believers be productive. Nga magmabungahon. Saon pagka mabungahon? Pinagis pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Kay productive ka niya, mabungahon ka niya na. You see? Two kinds of production. Human good production or divine good production. Ang human good, kung tuwa ka magpuyo sa CD, cosmic dynasty, then kanang imo production gibuhat unsa human tawhanon gitandi na sa kahoy kugon na gami dos lita nimo nag posporo lighter mo sila na ugdaw so why ganti. Okay, kay human good naman good na sa tubangas mga tao, sa tubangas kalibutan, labi ang mayuha may mo paganik himuan kag monumento niya ng imong pagkamayong mayog binuhatan apan tawhanon man iya man ang sa kalibutan. Okay, nasabtan nimo, but kung ang imong gibuhat naa ka sa sud sa operational divine dynasty, then kana mo i-Diyos nun nga mayong binuhatan maora na gitandi sa pilak, bulawan o mahalong mga bato. Nanas 1 Korinto gyapon o kana ray matang sa binuhatan nga paggagantihan, rewardable. Kasabot ka? Okay, so mo na ang Operation BECG TSP, 7 declared wills of God. Karon adto ta si katulo nga operation 3 R's unsa man ni tulo ni ka R: reception, retention, recall of Bible doctrine. Now sa ibut pasabot reception kini nga tong ibuhat karon, you are receiving the word of God, nagdawat ka. Okay, imong gidawat, imong gisanong, imong gituuhan, imong gihangop, that is reception. Onya kay imong manggidawat na pundo naman diya sa imong kalag, the right lobe of the mentality of your soul, then mo ni gitawag og retention. Ikaduhang R, retention. Imong i-retain, imo kanang kuptan, ipundo, you retain. Okay?
you retain Bible doctrine. And then ay katulong are recall. Imong hinumduman. Na buta sabot ko na kay giatubang mga suliran, then you recall the Bible doctrine nga na napundo diya sa imong kalag. Kasabot ka. Imo gud ng hulbuton dayon kanang maong doktrina. Ug imo kanang gamiton sa pagatubang og bisag unsang mga suliran o mga gumunhap o mga pagsuway sa kanang imong kinabuhi. Como na Operation 3 R's: reception, retention, recall of Bible doctrine. Ang ikaupat nga operation is ang atong popular na kayo SLBA. SLBA. Ato naman nagilugangan God. It used to be SLA lang. Study, learn, and apply. But karon, study, learn, believe, and apply. Kuha ni mo? Operation SLBA. Study, pagtuon sa pulong sa Dios. Learn, pagkaton, niining imong gitunan. Onya, of course, with understanding, pagsabot nimo pinagi sa paggahom kanimo sa Espiritu Santo ang magtutudlos kamatuoran. And then, human nimo masabti, imo na kanang dawaton, imo na kanang tuuhan. Mo na kanang believe. Kay human mo tuuhi ang Espiritu Santo, mo'y mutiwas sa pagpaklaro yun nimo, pagpatinaw yun, na mahimo na yung tataw yun nimo. Real na yun sa imong kinabuhi. Karon, mao pa ka na dapita nga imo nang magamit. Kasabot ka. So, pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit na sa pulong sa Dios diya sa imong kinabuhi. Mo na ikaupat. Ikalima, Operation PMA. Unsa man Operation PMA. P, perception. M, metabolization. A, application. Perception. Ang imong pagsabot, pagdawat, pagtuo na, imo nang kanang hangop ka na. You embrace na yun ang pulong sa Dios. You perceive, imong gidawat, imong gisabot, imong gikatunan. That is perception. Ang metabolization, mao na ang paggaling niya na, galing. Kanimo'y pulong akong gigamit sa metabolization. Kay galingon mangod ang atong mga gitandi ka ng sa metabolism sa atong lawas nun nga mga tao. Sa atong lawas ba? Sa atong gikaon niya ma-metabolize na kanamay mo na kanang kaligon, kabaskog sa atong lawas. Human na magaling kadtong atong gikaon. So mao po na sa pulong sa Dios nga atong gitunan nga imo gidawat na kana, then magaling na kana o imo nang magamit sa imong pagkinabuhing Kristohanon. Sabta gini, og ang tulo mo na ang imong paggamit, application, paggamit na niya ng pulong sa Dios nga imong nasabtan, imong nadawat, imong nasabtan, imong ituhuan. Karon ang Espiritu Santo mo imo patinaw gyud, tataw gyud pagayo nga tinuod gyud sa imong kinabuhi ug imo magamit na kana aron ikaw mahimong unsa malampuson sa imong pagkinabuhi. That is how to be a winner and to be a big success in your Christian life. Kaya din itang muhuno sa ato ni padayon og mapuhon og
adto ta si ka-18 ugma. Ayaw si biyat sa pagsunod ni ining sumpay ni atong pagtuon nga real keys of success in life. Mag-ampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kining imong pagtudlo ka na mong dugang kamatuoran. Salamat sa imong grasya. Niini nga mong Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma din nining napita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum hantod magkabot ginamo ang among spiritual maturity stage ni capacity stage. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.